Ay, Good morning ba kayo? advance Happy New Year. Niya, damagam kape ko. Uy, yung timplaan kan ba kayo? Kasta kakalab. Advance Happy New Year. Maldawan New Year. Okay, so ano, dani garod barong nga tawinan. Agsuka man titawinan ba kayo? So, ganun ko, di ka pa nagsusukat. Yan! Uy na, dati yan. Lakay. Magtagdan sama adi bonus yun. Kaya mong kwartang naman. Kwarta! Ano ya? Anong ti kwarta? Ay naapo ba kayo? Big-bigat. Lo, kini dandaniting New Year, napanagarot agpalingki damdaman. Kini, duwa lang aldaw New Year. Narigat agpalingki to, nubigat man yun. Agad-agad nga taon, di ka makasingsingi. Okay, manaw ti ka sa pulam ba kayo? Ikanak ti 3,000 na kayo. 3,000! 3,000 ba kayo? Wala, 3,000 lang. Pagtakal man, ampay. Anwam? Kaya pa nakagpalingki na kay kini ano bigaten 30, 31 New Year to. Ampay ha, anya ti palingkiyan ba kayo? Damag kay talaga dati nga lakay ko nga hanga updated. Baro nga tawon, apa na garod gumatang ti bilog-bilog. Kaiso kano ti pang paswerte nga pang sabat ti baro nga tawin. Ay na? Pampaswerte? Ay na, apo ba kayo? Nagalaam manay, ti kasta nga pampamate, nga pangpaswerte dagita nga bilog-bilog. Isungarod ka no, ti pang paswerte lakay, nga pang sabat ti baro nga tawon. Isu ti pamati dagiti inchik, nga mga dagas nga, mamati tayo mo. Ano ngay, maging swerte tanto to no 2024. Ay na, apo ba kayo? Nagadulaki, di dagita nga pampamatiyaw. Ampay, inchik kaya? Napula kay. Isungarod ti uso, nung basta nga baro nga tawan. Usaw? Ay na, dahita ti uso gamen. Iso nga isumat ti aramida niyaw. Ay na, apo ba kahit? Kawan alakay. Tapnon income Nakit di. Ampay, agpaabak ka kini kumaritoya nga nakagatan ng tibilog-bilog na. Nga? Dimpay mat amuti. Mat ang panawon. Ay na, apaw. Ta inaramid yung pa nga talaga nga kuntisain ba kahit? Nyata padamihan ng bilog-bilog. Ay na, apo ba kahit? Dayta nga pamate. Gastos lang dayta ba kahit? Nga. Ay, gastos lang dayta. Among bakit? Uray pa'y gatangam. Amin nga bilog-bilog dito'y lubaw. Nusadot ka, awalat ka bakit? Na, nagadulaki di nga sa umon. Dimpay la ibagano, dim kayat. Ay na, hamo nga datayhan ko kaya bakit? Yung nay, kita ang mata. Adupay, tirumbang nga paggaston kayo bakit? Yung dagitang nga bilog-bilog nga pakikungkuntisan kini ko, marim matuyang. Ay na, apo bakit? Amom, duray awan ata nga bilog-bilog bakit? Amaw. Swertita, dato'y umay nga tawon nga 2024. Asa no kumagarod nga maging swerte ka ke di kanto pa agida sarti bilog-bilog dita. Ay na, apo bakit? Di pang pasirte swerte. Talaga swertita, dato'y umay nga tawon nga 2024. Ampay ko na ma. Kampay ko ma. Among bakit? Dato'y tawon nga 2024. Ke Year of the Dragon. Mamati ka mo lang gayam, ita year of the dragon, kalimkiat na bilog-bilog. Dato'y nga tawon nga 2024. Daytoy ititawin nyo nga dragon, bakit? Nya? Kaya mun samot ti mabugaan, tinapudot nga kapit, ang mariinam, ti hasik, ti dragon, bagbagam ta.